tanan ani na sab si Maria Pinky o karon mag-abit na sab ako sa kaawit nga giuluhan o kaligun sa pagtuo. Unsa ba gayud kaligun ang atong pagtuo sa mabakita sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod og balay sa usa ka bato o sa mabaw sa kita sa usa ka tawo nga nagtukod og balay sa usa ka huyang nga yuta busa paminawa kini karon ang akong awit o sabta ang mga pulong ni ini. Salamat o dagang salamat usab sa mga tao nga nag-follow sa akong YouTube channel o ginaw to mag-subscribe kamo. Dagang salamat o see you next vlog.